Mag-abot na jud mi sa kuan sa SM. Adto mi mo to mag kuan magkaon-kaon mi ngadto. Oh, asa ka pa ga? Mo suroy, adto mig SM, Seaside. Sige lang kag suro-suro. Kay nag-text ako ang mga amiga mo adto daw mi sa SM. Ikaw, Magkaon-kaon daw mi. Ikaw ba, ikaw asawa, magpundo ka sa bahay, di ka Magsige magsiguro. na kog pundo. Asa ba day? Mga asawa, ano yung sa balay? Sa may gamit sa asawa. Mga mag... Ikaw, labi na ron, no, siksikay ka. Di, ang alang, Ang ano naman sa dili ko magpasiksing ako mga amiga, mga siksi man pud kaayo. Kaya mo, lagi. Mo lagi, kinunana lang. Oh, niya, kanang nito. Tapos, kana ramang mga gwapo dito. Ay, ba? Ano dignay ka mga gwapo? Di, ikaw, may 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 mga alang mga gwapo. Alam nga naman sad mag kuan ko maglaki ko di magbinabay jud ko. Ah, di, ikaw ba? Musot jud ka ba? Sige na mao nang imo. Ang akong punto nga, ikaw asawa. Makatawa jud ko nimo kay Ano man? kay nimong suko og mulakaw ko. Kung ikaw bitay mulakaw dili jud ko masuko nimo bisan Siyempre. pila pa ka dito mag-inom-inom. Siyempre, Asa pa ka di ka kong trabaho. Ya, usap na yun. Kung gilak ko, kay kapoy, kay trabaho. Nasama ka ron, oh. Di off na ko ron. Nya, ikaw, mulakaw ka. Mag-usama ko dire. Pagsarong na sila mo invite na ko og laak. Ah, dili, dili. Ang gusto na ko, di off na ko ron, kinahang mag... Matay, labing-labing. Magsige tag labing-labing nga. Tagsara ka na. Kapila na ta nagsigig labing-labing. Na sila karon lang sila nag-invite na ko karon. Imo Ah, di pa ko- jud kung kuano. Ah, dili ko mo tuog karon lang. Kabantay jud ko nga murag nga din nagkatabi na ko kanunay sa kamugawas sa balay gud. Gawa Ah, ko. dili, dili. Bahalag masuko ka nako basta moadto nako. Diha biyaan ti ka diha. Oy, pre. Asa mo naalis mo, pre? Ano mo lakaw man ni siya. Di off na ko ron gusto ko labing-labing ni. Oh. Na karon mo na sa Adto kog kuan SM kay akong mga ka-group chat nako nang invite nga moadto kuan SM. Nya nasuko siya kay Ayaw ka suko. kuan daw ano daw na Mo di pre, ako pre. niya na. Hindi na angay nga. Ano mo kapil-apil mo ka pre? Dili, pre. Dili, bagad. Parita na. Ah, Kay di, mo di. mga anak. Murang- Murang na to, pre. Murag kaduda ko nimo da. Kay, Karon oh, bayad pa nimo ako usawa. ah, pwede ti ka agbayan, pre. Ah, dili, ulom na imo ape. Pwede na agbayan. Oh, kana kana mo yan. Pero ayaw yapil ang usawa. Dili ka kung lagi may away sa mga usawa. Pare og mari, di ba mari? Oh, oh. Ano pre? Oo. Ano de pre? Oh. Ang pare og mari kung wa ang pare naman ang mari. Ah, gisura naglagay. Mao di nga mulakaw. Wa ko diri, murag kamo sa mag spiring hoy siguro. Dili oy. Dili oy, ikaw na imong utok ba? Kanay imong utok ba? Lahi Dili. kayo Ewan na. pa klaro na inyong kuno. Ano man Wa ang ka sa tubang ay? Pero na pre, wa ko nagsinina pre. Wa ko nilakaw. Oh, Siya mo lakaw man di. Akong pungan nga ay lakaw. wa ko kahibaw ninyo og mag, basig magsabot mo kuyog mundo ha. Mao ba? Oh, siksi kayo oh. Na ikaw gahukas ka. Oh, tana mari. Oh, Ay, kami ayaw na sa lang, mag-uban na lang min duha. Ah, binuhan. Ayaw. Kami, bahala na. Ayaw. Oy, ayaw pa doon. Ayaw pa doon.